So ang nabayad ay namo ani day no is 10k kapin pero grabe na namo kabuso. Ug nasa day mi ani sa VIP room. Ug grabe sad kalami ang ilang mga pagkaon diri. Ug ang nakanindot man gud ani nga restaurant ay no gawas nga lami kay ilang mga pagkaon day no is naapod sila private room ba. Kana bang naadyon mo privacy bitaw samtang nangaon mo. Kay bahala mo kung saba kay yung mga anak day no day is walay magbuot ba. Ug nindot sad po kay ni nga restaurant ay no day kay lagi naka-prepare na ilang pagkaon pag abot ninyo. Muna dili na ka matagbaw og hulat bitaw sa mga pagkaon para ma-serve nila sa imuha please lang. Pero medyo pricey lang pud ang ilang mga pagkaon diri pero sulit pud kay sa tanan kay lagi lami kaayo. O 400 ay ang oras diri sa ilang VIP room. Ug naapod sila libre diri nga video kihanday sa sulod sa VIP room. Muna ma-enjoy pa nimo ang food ay no is ma-enjoy pa pud kag kanta-kanta ba. Muna nga adlaw day no is wa jud ako napugngan ang akong diet please lang. Kay lagi grabe kalami ilang mga pagkaon diri especially ang kanang burger nga akong gikaon. Kay grabe giligo jud intog cheese ang burger mao na akong pinakaganahan day ang cheese nila please lang. Ug samtang day nangaon pud mi ani no ang among mga piso ani is nanganta. Ug grabe pud kanindot ang lights bitaw no marara pud kag nasa diskuhan ba. Or kumbaga bitaw no marara pud mong nag-date diri sa imong uyab ay charot. Bitaw oy grabe bitaw kanindot aniha nga lugar oy. Muna kung gusto mo musulay diri day no day is located day ni no sa Tipanoy, Iligan City. Pero kay nalimot ko sa ngalan sa tindahan ani please lang. Ug naday ko full video ani day no dito na ko isulti ko ahani nga restaurant kay nalimot ang piling gwapa please lang. Ug mao ra day to no bye oy.